Wordplay! Babes, dili ta kasulod dire. No. Sige ra sarando, sige ra sarando. Walang panahon ni Asa man? naglolo. Wala. Aranela, Aranela. Oh! Alam ko ng mga laking panindigan ilang mga istoryaan baka ng kasla ng mga kanailang uyab. No. Truman. Babes, Naman. uyab ko nimo ba? Oh. Payag ka? Payag ka? Man. Hindi ako pinahanglan mo at tubuan. Ano ko nagatuga ako? Oy, inairay, basta mo lapas. Ano man? Asa yung tuga-tuga? Ano man? Hindi ka kailangan magturuan. Dito sa ano? Dito sa ano? Asa man? Najun! Ano sa man? Patay. Imong? Talig na ako sa? No. Tawala lang. sa kuan bibs oy. Dilis panglaw ba? Saman. No, baling ginita. No. Tura. No. Tanaw dire. No. Yun. Ah. No, yun. Ah. No, yun spa. Tura. Yun. Ah. No, yun. Tahan. Tara! Babes! Tingin dito! Wala ko yan! Wala ko yan! Wala ko yan! Ano na po na? Ug isda, panakot, Tapos? ito sa Mingche. Mingche. Hala na naglupad, babes. Sa, Lupad tura. sa. No. All out! All out. All out! Dabuon na! Dabuon na! Wala na yung wordplay. Right, uy! Oo Babes, Aman. you're so... Ano sa man? Oh my gosh. Cheap. Hala, bisan sa basura oh. Naka-skora kaya apon. Oh my god. Oo, nangita nagbasura. Tura. La, no. Makauyap ka. Ano naman? Sige. Grabe, ikaw na mo daw. Ano naman? Royal jug ka. Royal jug ka. Asar na malaag next. Libriante ka. Mayo gini siya eh. Puti mong hugutan. Sa end sa imong video, di ba na kay ko ano? Saan? Saan? Asa. Pasikatan ta ni eh. Click here to subscribe! Click here to subscribe! Pinduta, babes. Pinduta. Click here. Praning. Grabe yun siya score. Oh!
Saan naman pod? Pag tumanda tayo, wag kang Ano? sanang Ano? tamarin sa akin. Tamarin sa akin. Woo! Babes! Babes! Sa kalagan mo! Babes! Sa kalagan mo! Sa kalagan mo! Init kayo! Kabalo ka! No! Makoto! Makoto! Makuto. It's time to open the briefcase. Dosig na yung kaskor. Dosig na yung kaskor. Wordplay.